Hala, nana po na mong silingan, oh. Sus, nagtapok-tapok, tapod sila, ay. Food trip na po siguro na, oh. Saan na po ka na ilang giluto, diha? Ay, saging. Wow. Hala, lamiar pa rin saging. Ano, napadyo kinamos. Hala, sa maawa mo sa kabdoon, uy. Sa pambahat mo na. Ay, pasagi lang siguro kung paso-paso siguro na. Kumutag ka, di siyempre, maduol ta. Kaya nag-angdaw mo ta. Kapi pa doon ko nga itong gamay, bi. Ay, no, timing nga. Uy, Mars, nagtapoy. Ano na, kaunta, Mars. Sige, sige, kaunta. Yun, gani siya manay. The Father, the Son, Lord, daghang kayong salamat sa grasya nga nakakaroon sa among tubangan ug sa among panagtapok. Amen. Ay, pwede na makaon? Ako ang, imuha na, kung gano'n naman ako kaon ko. Initaw lang kita, Inita, Unta, Lord. Nagabagabaan lang Kani, kami tanan mag-apod. Waguro na siya kaon sa iyo. Daghan man ni maapos to taan kadaghan man gabi pa sa ninyo nga. Ganahan na yun, lami kaayo. May reklamo lang ikaw na tayo wahi pa eh. Okay, may reklamo kami nagpalit. Ano yung sa data? Okay lang, good yan. Alam na, share your blessings man. Makita na ko daghan biya mo na ako. Kasi pwede ka, ubi ka, kansita. Kansito mo kabayad ani. Ay, kailan mo ano niya? Kailan mo ano niya? Wala, hilingan mi. Oy, Isa day ka eh. hilingan mi. Kaon na kita Smart TV. Dambing. siya may kailan ni mo. Nga nanghagat ka ni niya. Ihagad nila, kalam siya. Ito buda. Hospital to, hospital. Pagkaon na ba? Sika ba? Uy, concentrate mo bagrap Dal. siya ni. Hospital ra man tato. Ay ngano man taon ka? Yung anak lang yun, ay basta man lang siya. Abi mo na akong durudoon. Hindi, tawon lang to dahan. Hindi ko mauwa, basta labi na kaon. Wala na ginamos, Mark. Kung ina, uy. Grabe po ka kapila naman ani mo. Diba, baka na sa mga asos, walay bugas, ikaw ba dungog na mo, nagtapok mo dire. Sangin akong tultul, may gani kay agda ko ninyo. Mahal na dali mo dito day. Ikaw ba, di ba? Mahal pa niyo to, pardon pa na pa na. Ito ba, di ba natantong pagagnaw, eh. Sige, reklamo, tanaw ko na yung magkikaon, oh. Pati ng daghana. Usa bagay mo, oh. Ugma magluto magsagi. Dapat na, Ay, mga dapat. sinil diri apil banig unlan ha. Oo, giagda na ninyo. Inuha na lang kung paano dire, adapo na lang ko ninyo. Ay, ayun na, naghapi ako, ano ni ha? Salamat. Gi-insik, adapo. Grabe po kati ay. Ari na nabiwon ar mo kay. Puro naman imuusa pa man ako nakaon. Wag, usa pa mo Si kani. Gisa, jud katuwa pa na kaon. Kagamay raman ani, grabe ala, ugam, sad mo isunod ba? Ha? Gamin ba ka na? Gamay ba? O, kamo, sunod ba? How dare you? Sunod ba? Magluto-luto kay mo dire. Paano na lang mo pagsaba-saba pag hilom-hilom naman, di ko kadungog kay inyong tingog abot sa mga balay ay. Pero inyong sabaan. Kana inyong labay na nga to. Kana inyong sagi ka takawa na gibadyo. Sus, biya mo. Haway lami ana. Lami. O, kung tali kay lami.